Maayong adlaw, kini ang pulong sa Dios. Ang atong lakaw karon sa pagsubay sa pulong sa Dios sa Santiago Kapitulo 1, versikulo 12 hantod sa 18. Kani nga pulong maghiskot sa pagsulay o pagtintal. Bulahan ng tao nga mobarog taliwala sa mga pagsulay, kay human niya madaog ang mga pagsulay, makadawat siya sa kinabuhi nga walay katapusan, ingon nga ganti nga gisaad sa Dios alang sa mga nahigugma kaniya. Kung may mga pagtintal nga moabot kanato, dili kita moingon nga gitintal kita sa Dios. Ang Dios dili matintal sa paghimo og daotan, ug dili usab siya motintal kung bisan kinsa. Matintal ang tawo kung dag-on siya sa daotan niyang tinguha, ug kung tumano niya ang daotan niyang tinguha, ang sangputanan niini mao ang pagpakasala. Ug kung magpadayon siya sa pagpakasala, ang iyang padulngan mao ang kamatayon. Busa mga minahal kong mga kaigsuunan, ayaw ka mo palingla sa inyong kaugalingon, kay ang tanan nga maayo og hingpit nga gasang nagikan man sa Dios. Siya mao ang naghimo sa tanan nga atua sa langit nga naghatag og kahayag dinhi sa kalibutan. Og bisan mausab ang ilang kahayag og mabalhin ang ilang landong, ang Dios dili gayud mausab. Sumala sa iyang kabubuton, gihimo niya kita nga iyang mga anak pinaagi sa atong pag-ila sa kamatuoran, aron mulabaw kita sa tanan niyang binuhat. Mao kani ang pulong sa Dios karong adlaw. Salamat sa imong pagpaminaw ug pagtan-aw sa pulong sa Ginoo. Kita ta ugma aron sa pagsubay sa maayong pulong. Kini ang King FM 92.5, ang tingog sa grasya. Maayong adlaw.